Kinsa gingalan sa mga anak ni Kuan? Oo ba? Ito na nang natunan sa last nato nga pagtuon. Ako alang gi-review. Ang mabuhat na natuluanan nato ani, siya ang nabuhat sa tanan. Kung sa angay natong pasalamatan ug atimanon ang iyang gibuhat, no? Angay ba ta magpasalamat sa Ginoo? Ang pagtuman sa sugo sa Dios importante kaayo, di ba? Si Adan ug Eva nasayop tungod kay wala sila motuman sa gisugo sa Dios. Ba? So kita, pareha sa inyo ha, mga bata. Kung subuon mo sa inyong ginikanan, hindi mo subak mo, mali ba inyong ginikanan? No, masuko siya, o siguro nga pareha sa kang iba o dyan sinusan mo. No? Pero kung umutan kay ka nga bata, matinumanon ka sa inyong ginikanan, unsay ka sa garap na experience na sa itong ginikanan na ihatag sa tuwa? Happy. Oo, parang tapi kay natong alam kay sa atong mama papa, no? Kay matinumanon man ta, no? So, ikatulo, dili angay magpadala sa tentasyon, no? Oo. So, sama ni Eva, kinahanglan mag-amping kita sa mga butang na nag-awhag nato sa pagbuhat og sayo, no? Kinahanglan maglikay kita nga for example, na ay maningintal, no? Dili sa kalibutan, daghan ka ay maningintal, gagamiton ni Satanas, no? For example, dili gid ka tugtan sa imong mama nga ato diskuhan, pero imong barkada sige ingon adto lang kita ba, adto lang kita. So, niuban ka sa iya ha. Unsa may tawag ana? Natintal ka, sama kang Eva, no? Busa kinahanglan nga dili ta magpadala sa tentasyon, no? So, ang sala adunay sangputanan, no? Ang sala. Ang dili pagtuman adunay epekto, no? Di ba? Nay mga resulta gid kung dili ta matinumanon sa atong ginikanan, di ba? Unya karon nga wala ituman ni Adan ug ni Eva, ang Ginoo sa may resulta. Di ba naapil ta sa ilahang silot? No, naapil ta mo ang resulta, no? O busa importante nga magpili kanunay sa gusto. Unsa may gusto nato kanunay nga buhaton? Dili ta magpadala sa tentasyon. Kaminti ta kung panalita na ang tintal sa imo pangayuag gid permi ang giya sa Ginoo nga Lord. Okay pa ba ni Lord? Okay ba niya akong buhaton? Ila na o. Kaya kinahanglan magsulti og tinuod, no? Og moangkon sa sayop. Kinsay gabalo mo angkon sa sayop diri? Wala. No ba? Ato yung angkon dili nato awatan si Adan ug Eva sa pagkaon na nila sa bunga sa kahoy. Nagtako dayon sila, no? Kay naa man may kaulawon. Niingon na Ginoo, hain ka. Ningon din si Adan, nagtago ako, kay hubo ako. Ningon dahil ang Ginoo, kinsay nag-ingon sa imo nga hubo ikaw? Ikaon ba nimo ang bunga sa kahoy nga ginadili ko kanimo? Ningon dahil siya, ang babae nga imong gihatag kanako aron mahimo nako kauban siya ang naghatag kanako. Ningon dahil ang Ginoo, babae, tinuod ba kining imong gibuhat? Ningon dahil ang babae, ang bitin, siya ang nagtintal kanako. So unsa man ang gibuhat ni Adan ug ni Eva? Giangkon ba nila ang ilang sayo? Wala. Unsa ilang gibuhat? Nakatinokluha, hinuong sila, di ba? So, inyo man naka-experience karon? Masayo po, ngayon dahil siya manggod, oh! Ma, si ate manggod, si bunso manggod, no? Experience na to na, dili. No? Busa karon ang makuha na ito nga kanuluanan, kinahanglan ang punta sa atong sayok. No? Dawato na to ang atong sala. Ang puno na to, dili na to ipasa sa uban, no? Kinahanglan ang ang kanang dili ka mamakak. No, kay ang Ginoo dili gusto og bata nga bakakon, dili gusto og tao nga bakakon ang Ginoo. Gusto niya matinud-anon sa iyang atubangan. No? Ang verse na akong ihatag diya sa inyo, mabasa nato diri sa Ephesians 6 verse 1. Nagingon diri, mga anak, tumana ninyo ang inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay kini matarong. Unsa kuno ang ingon diri? Ang mga bata, ang mga anak, Mano na suko? Ginikanan. Tumana ninyo ang inyong ginikanan kay matarong kini, no? Kung ikaw nakadawat na kang Jesus Christ, nga siya imong personal nga manluluwas, unsay buhaton nimo? Dili ba gihapon ka magbuhat og matarong? Magbuhat. Pagbuhat og matarong kay ngano manaan naman si Gusto. Jesus sa imong Ibangan. imong kasing-kasing, no? Sa imong kasing-kasing. Kinahanglan magbuhat og matarong. Ha? Unsa kanito? Ang magbuhat nato nga kadaluanan? Kinahanglan ang uno ng atong sayop kung makasala ta. For example, sa inyong ginikanan, nakasala mo, wala nakabalong inyong ginikanan. Kinahanglan mo, atubong, atubang lagi mo sa inyong ginikanan. Ma, nakasala ko, mauni akong sala. Ang uno ninyo, di ba?
O sa dili pa mo ang sa inyong ginikanan, mag-pray sa mo. Mangayo mo sa Ginoo tabang, Lord, tabangi ko nga akong mama dili maulit ani akong sala nga akong istorya sa iya. No, kay ganahan kaayo ang Ginoo ana kung ikaw usa ka matinud-anon sa imong ginikanan, no? Kay kung matinud-anon ka sa imong ginikanan, nagmatinud-anon usab ikaw sa No. Ginoo. So, dalay kung kayo ang Ginoo karong kabuntagon. Na-bless ba mo? Naa ka mo'y natunan? Unsa may natunan ninyo karong kabuntagon? Pilihan. Oh, dili ka binaka? Unsa pa to? Labunan ng sala. Oh, moangkon sa kaugalingon nimo sayop. No? Dili nimo i-conclude o ipasa sa uban. Sige. So, okay, manindot ang tanan nalag sa band close prayer nato. Dalay ko ng Ginoo, no? Salamat kayo sa Ginoo karong nga kabuntagon kinahuman na yun. No? Mag-ambot aron sa pagtapos nato karong nga kabuntagon. Sige, ipiyaw ang imong mata, idupo ang imong ulo, o gisentro imong kasing-kasing dito sa atong buhit nga Ginoo. Kung katoliko ka nga manguros lang, pero kung dili, okay ra dungo lang, okay. Ipiyaw ang imong mata. Sige, mag-ambot Amahan na mga labing balaan, salamat Ginoo karong nga kabuntagon. Ani Lord, na humanagin ni Ginoo sa pag-share namo sa imong balaang pulong Ginoo. Salamat kay Ginoo karong kabuntagon kay naagi pinakuha nga katadluanan, pinaagi Ginoo sa pag-share ning imong balaang pulong ning mga bata Ginoo. Ug akong mga pag-ampod ya kanimo amahan nga panalangini sila, tabangi sila Ginoo nga ilang kining ma-apply diha sa tagsa kanila kay kinabuhi Lord, nga dili sila mahimong bakakon ug moangkon sila sa ilang kaugalingon nga sayop diha kanimo Lord God. Amahan, dalaygon gid kay Ginoo sa among kinabuhi. Bisan pa man Lord, sa among kabulig karong Ginoo, ikaw magakuban ka namo. Samtang mga bayon usab kami sa laing eskwelahan Ginoo, uban ni kami ng safety kami sa kadalanan Lord God. Salamat kay Ginoo sa karong kabuntagon labi na Ginoo sa mga teachers din ni Ginoo, sa principal, salamat kay Ginoo sa pag-welcome nila kanamo nga makatudlo mi niining mga bata bahin sa imong pulong Lord God. Ginapray usab nako Ginoo ang mga teachers, principal din sa Datlimaw High School Ginoo, kaya ka mga bless sa ilang kinabuhi, tagay sila og kusog, kapastog sa ilang paglawas Ginoo, unsa man ang mga struggle sa ilang kinabuhi amahan, tabangi sila nga masulbad kini Ginoo. Bisan pa man ang ilang mga anak, mga ginikanan, ikaw mga bless, tagay sila healthy nga paglawas Lord God. Aron nga makapadayon sila Ginoo sa ilang mga trabaho Ginoo nga malipayon Lord. Amahan, wala give me mabuhat Lord kung wala ka sa among kinabuhi. Kung sa diha lang give me nagasalig, nagasandig sa tanan namong mga struggle sa kinabuhi, mga problema Lord God. Ug amahan, pasayloa pud mi sa among mga sala, sa among mga pulong, buhat, una-una, pasayloa kami amahan, kay dili kami takos diha sa imong atubangan. Samtang nga pa kami niining kalibutan nga masala ug masayop yun mi. Ang panagpasalamat gid ako Lord God kay naa ka nga andam namong sumbungan sa tanan, andam namong sultian sa tanan namong mga sayop, aron nga kami mapasaylo sa among mga sala. Lord, salamat kay karong kabuntagon. Ginasalig ang ginako kanimo ang tanan ug pasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga mao si Kristo. Sa ngalan ni Hesus,